song be sung from mountains high. Sing a new song unto the Lord, singing sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Mga igsoon, atong padayong iampo ang tibuok kalibutan nga unta maghatag og pagtagad sa pagkabot sa kalinaw ang mga leaders nato, labi na dinhi sa atong nasod, aron ang nagpakita nga Kristo sa iyang epipaniya mudanag ngadto sa tanang mga lugar, labi na sa mga anaay nagantos sa kagubot sa mga kalisdanan. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig hatag sa ilang suporta nga hinato pinaagis pagpamalit ani atong mga slots, atagan unta sa Ginoo sa tinuod nga panalipod o kalinaw sa ilang kinabuhi. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsuon nga nakalapas apog dako uyamot sa hunahuna sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Magampo kita. Ginoo, padanagi ang among mga kasing-kasing sa kahayag sa imong himaya. Pinaagi sa maong kahayag, makalabang unta kami sa kangit-ngit niining kinabuhia, ug makadangat kami sa puloy-anan sa kahayag nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Ug atong madawat gikan kaniya ang bisan unsa nga pangayo nato, kay gituman man nato ang iyang mga sugo ug gibuhat ang makapahimuot kaniya. Ang gisugo niya mao nga motuo kita sa ngalan sa iyang anak nga si Hesukristo ug maghigugmaay sumala sa sugo ni Kristo. Ang nagtuman sa mga sugo sa Dios, anaa sa Dios, ug ang Dios anaa kaniya. Ug masayran nato nga ang Dios ania kanato, pinaagi sa Espiritu nga iyang gihatag kanato. Mga igsuon, ayaw ninyo tuuhi ang mga tanang nagpatuo nga ang Espiritu anaa kanila, kundili usisahan ninyo kung gikan bagayod sa Dios
ang espiritu nga anaa kanila. Kay daghang dili matuod nga mga propeta nanungha sa tanang dapit. Mailan ninyo kung ang maong espiritu iya ba sa Dios pinaagi niini. Ang pagpahayag nga sa Hesukristo na himong tao iya sa Dios, apan ang dili iya sa Dios. Ang maong espiritu iya sa kaaway ni Kristo, nadunggan ninyo nga muanhi kini ug karon ania nagayod sa kalibutan. Apan kamo mga anak, iya sa Dios ug gidaog ninyo ang dili matuod nga mga propeta, kay ang espiritu nga anaa kaninyo mas gamhanan kaysa espiritu nga anaa sa mga tao nga iya sa kalibutan. Naghisgot sila mahitungod sa mga butang sa kalibutan ug namati kanila ang kalibutan kay sila iyaman sa kalibutan. Apan kita iya sa Dios ug ang nakaila sa Dios magpatalinghog kanato. Ang dili iya sa Dios dili gayud magpatalinghog kanato. Ug pinaagi niini mailan nato ang espiritu nga nagtudlo sa matuod ug ang espiritu nga wala magtudlo sa matuod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ihatag ko kanimo nga imong kabilin ang tanang mga nasod. Ihatag ko kanimo nga imong kabilin ang tanang mga nasod. Ang Ginoo miingon kanako, ikaw ang akong anak. Karong adlawa, gianak ko ikaw. Pangayo kanako, hatagan ko ikaw sa kanasuran, aron maimong kabilin. Ug sa kautlanan sa yuta, aron maimong katigayunan. Ihatag kanimo ang imong kabilin, ang tanang mga nasod. Ug karon, o mga hari, pamati kamo. Pagmatngon kamo nga mga magmando sa yuta. Alagari ang Ginoo uban sa kahadlok, ug paglipay kamo sa iyang atubangan. Uban sa pagpurog, simbahan ninyo siya. Ihatag ko kanimo nga imong kabilin ang tanang mga nasod.
Ang Ginoo manaak kaninyo. Manaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagkadungog ni Jesus nga gibilanggo si Juan, miadto siya sa Galilea. Mibiya siya sa Nazaret ug didto puyo sa Capernaum o sa kalungsod nga daplin sa lanaw sa Galilea, sa kayutaan sa Zabulon ug Neftali. Sa ingon natuman ang gisulti ni propeta Isaías, yuta sa Zabulon ug yuta sa Neftali, agianan padulong sa dagat tabok sa Jordan, Galilea sa mga dili Hudiyo. Ang mga tao nga nagpuyo sa kangit-ngit nakakitag dakong kahayag. Kanila nga nagpuyo sa mangit-ngit nga yuta sa kamatayon, mudanag ang kahayag. Sukad ni adto si Jesus nagwali nga nag-ingon, hinulsuli ang inyong mga sala, kay hapit na maghari ang Dios. Si Jesus misuroy sa tibuok Galilea ug nagtudlo sulod sa ilang mga sinagoga ug nagwali sa maayong balita bahin sa paghari sa Dios ug nag-ayo sa mga masakiton. Mikaylap sa tibuok Syria ang iyang kabantog ug gidala ngadto sa mga tao. Gidala sa mga tao ngadto kaniya ang tanang nagantos sa nagkalain-laing mga sakit ug mga balatian, mga giyawaan, mga patulon, mga paralitiko, ug giayon ni Jesus silang tanan. Daghang mga tao misunod kaniya gikan sa Galilea, sa Decapolis, sa Jerusalem, sa Judea, ug sa tabok sa Jordan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong kinabuhi na agyoy kuwang lingay mong tupad na wa na'y kuwang diha nimo. Napa? Kuwang. Niya kasagaran, kaning kuwang nato, dili nato mahulipan sa atong tawhanon nga gahom. Mao na ang buhato nato, mangita taglain nga tao o gahom nga maoy mo hatag niini kanato. Niya ang Ginoo ni pasalig nga matud pa diri sa unang pagbasa, atong madawat gikan kaniya ang bisan unsa nga pangayoon nato sa may kondisyon, kay gituman man nato ang iyang mga sugo o gibuhat ang makapahimuot kaniya. Kinsa maning kaniya, kinsa man ni siya, ang Ginoo. Kay wa may imposibles Ginoo, wa man say kuwang sa Ginoo, kay perfect man siya. Wa say limit ang Ginoo, kay unlimited man siya. Bisag unsay atong pangayoon, madawat gina nato. Pero ang kondisyon lang, motuo ta og magtuman sa iyang mga sugo. Sige, lingay mong tupad. Ing na ganahan ka motuman sa sugo sa Ginoo. Kana. Mauro din ay sa sekreto. Nya unsa may sugo sa Ginoo nga gi-emphasize ni San Juan dinhi sa iyang sulat sa unang pagbasa, 1 John chapter 3. Niingon siya diri, ang sugo sa Ginoo nga motuo ta nga ang iyang anak nga si Hesukristo
Nya maghigugmaay kita sumala sa sugo ni Kristo. So nag-anam nagkaklaro. Mutuo ta nga iyang anak si Jesucristo katong nagpakatao nga Hesus, unya maghigugmaay dayon ta sumala sa paghigugma ni Kristo. Nya giunsa man ta pagsugo ni Kristo unsaon paghigugma? Ningon siya, higugmaa ang imong kaaway. Ana, sige, lingay mong tupad. Ina okay na nimo. Higugmaon ang kaaway. Okay, dili. Oy, daghan kay niabot na lang 2025. Mo bitan na kaning Jubilee year, kaning 2025 Jubilee year man ni nato. Nag-open na ta atong pagka December 29, opening salvo. Kaning year of Jubilee, year of grace. Nya mo kuno ning panahon nga mag-uli ang nanag-away, ang mga naprindang mga yuta iuli na stag-iya niya kanang mga utang di na paninglon ana. Kay year of grace man, year of Jubilee God, happiness. Ana. Mao na gugma ang gamiton ana, dili ta mo gamit og unsa diha. Nakaron giunsa man ni Kristo paghigugma ang kaaway. Diri sa atong ebanghelyo gibutang diri nga ang iyang igagaw nga si Juan nga nagsigig sangyaw mahitungod sa paghinulsol sa mga sala gibilanggo sa makasasala nga mao si Herodes, gipriso padung na patyon. Pagkadungog ni Hesus ani wa siya magyaw-yaw batok ni Herodes. Unsa may iyang gibuhat, nisuroy siya ngadto sa Galilea kadtong mga tawo nga daghan sa kaigsa susama sad ni Herodes ang Zabulon ug Neftali nga gitabunan sa kangit-ngit sa sala ug nagsangyaw siya didto bahin sa paghinulsol sa sala. So ang gibuhat ni Juan nga mao'y nakapapriso niya, gipadayon pagbuhat ni Hesus ang paghinulsol sa mga sala. Wa siya mo sala magitong gibuhat ni Herodes kay nangabit ko to si Herodes sa asawa sa iyang kanini ang igsuon si Herodias. Pero wa si Hesus maingon tan-awa na si Herodes, kana si Herodes, buango na kana si Herodes, hingabit na. Wa, ang gitudlo ni Hesus, hunong mo sa sala. Nganong wa man niya atakiha si Herodes? Tungod kay higugmaa ang imong kaaway. Na siya. Mabitan na din ako nang gi-emphasize ninyo nga moingon ko sana love the sinner, hate the sin. Higugmaa ang nakasala, dumti ang sala. Ilaing lingi sa imong tupad ing na musunod ka ni Kristo, na musunod ka ng style ni Kristo. So ang puntariya ni Kristo ang sala. Ako sigihan ko og criticize usahay sa akong humili nga muhisgot og politika. Karon muhisgot lang yapon ko kay katilingban man eh. Next week, Monday, January 13, na-set na ang rally. Dako kayong rally sa mga member sa Iglesia ni Cristo. Millions of their members matod pa sa balita. Mohimo og peace rally. Ang nagunang isyu against sa impeachment sa atong Vice Presidente nagi panday na ron diha sa Kongreso in support sa gihangyo sa atong presidente nga ayaw na ng impeachment kay wa nay kapuslanan, dili na mao'y gikinahanglan sa atong nasod. Nya gipadayon man gyud sa Congress gani na nagani ikaupat kuno nga impeachment. Morally, peaceful rally ang Iglesia ni Cristo. Nya ang second,
for good governance. Maayo na nga rally, dili. Kusga. Di na lang ta maghisgot o diferensya sa Katoliko o sa Iglesia ni Cristo. This is political activity. Ni-appeal ang Iglesia ni Cristo tungod kay kanang citizens man sila, lumulupyo man. Maayo na, dili. Sa word lang daan, peaceful rally. Maayo gyud kayo. Muna iampo nato, bisag mga Katoliko ta, iampo nato nga malinaon o malampuson. Kita sang mga Katoliko, doon na sa tay duha ka buok rally nga na-record sa history sa Pilipinas. Nakita maoy usas mga nangulo pinaagi ni atong banggiitang kardinal sa Manila nga si late Cardinal Jaime Sin. Idsa 1 o Idsa 2. Starring kayong Katoliko dito. Maayo ba to o dili? Anong hinay magkaimong tingog? Sige, ato lang i-review gamay. Naamanas Google. Batanon pa man ko atong Idsa 1. Kaya ang Idsa 1, kuan man to, February 1986. Paghuman gito sa snap election niya, ang isyo dito nga gidala ang nagpatay ni anhing Ninoy Aquino diha sa Manila tarmac mo nang natawag na naron og sana Ninoy Aquino International Airport, og ang pagtikas kuno fraudulent nga result sa snap election og oppression against democracy. Wa na kuno tay demokrasya sa Pilipinas kay martial law man to. Nya nilampos to siya, ingnon talang in quotation, nilampos tungod kay nakabot man gyud ang tumong nga ilisan ang nagdala sa rinda sa atong pangagamhanan nga the late Ferdinand Marcos Sr. Pag sunod nga Idsa to nga ni-appeal gyapon ta, usag gyapon ang Catholic Church nga ning rally ato, nakapa ukyab sa mga tao gyud mao ang saman. Unsa man tong ana? Ira. Kuanto? Murag January 2001 against podto sa administrasyon ni buhi pa man naron si Irap Estrada. Kuan sa to? Corruption ang issue o fraudulent inana. Nya ni step down ato si President Irap og ni puli si kanarong si Gloria Macapagal Arroyo. Kining mga panghitabo sa political arena or political side sa atong nasod, ni apil ang simbahan. Peaceful ang atong gigamit. Mao na siya paagi sa gitawag nato og ingnon ko lang ba similar to gisulti ni Kristo nga love your enemies, nga kun mo protesta ka sa enemy labi na sa gobyerno kay people man ang government, mo protesta gani ang mga tao, mas maayo gyud peaceful dili kaning bloody. Mo na iampo nato nga kinirong protesta sa sektor sa atong katilingban kining sa Iglesia ni Cristo mahimog yung peaceful. Pero nawa ba ang korupsyon sa atong nasod? Nawa ba ang kaning gitawag natong pang opresyon sa atong freedom? Wa gyapon, naa gyapon. Nawa ba ning pagsigig panikas panahon sa eleksyon? Naa gyapon. Ngano man kay igo ratang morale inig human nagrally
dili na ta mo practice atong kinabuhi, individual practice. Mo nang asa man nato buntugon gyud ang sala, dili diha sa katilingbanon lang nga pagkunuhay pagbuntog ana mga rally, mga unsa pa na diha. Sige, mulampos na siya. Dili lang panahon sa eleksyon nga kunuhay kuan jud kanang honest, trustworthy nga eleksyon. Pero kung magpadayon pa ang pagkurap sa atong kasing-kasing sa sala, kada usa nato mo sila obra gyapon na. Kanang korupsyon naa man nato tanan. Kanang pagpanikas naa man nato tanan. Gahuwat ra man nagkanus-a siya makahunat. Og imo nang palingkuron diha sa kananaang dako kayong okasyon nga naa ang kwarta, dagko kayong kwarta, kung naa pa na nimo ang kayo sa korupsyon nga ginagmay kanang panguhaan ng mga school supplies, panguhaan ng mga panikas anang oras sa pagtrabaho, kuan magyapon na panikas man na declare og kana ganing working days unya dito 15 og 30 ra day mo report may nana ba di na panikas ana na nya ginagmay ra na kay ang imong gilingkuran gamay ra man sad ibutang kag dako available man ang millions millions ay kawaton gipalingkod pa gyud available mang billions billion na say kawaton. Para gud ana mga adik sa drogas wapay kita tag 200 lang usa tag 100 tunga-tunga suyop-suyop nakaro dako na magkita kita na magtag 1,000 ang adlaw tag 500 na santira unya kay ang kita niabot na magtag 10,000 ang adlaw ana sad tag 5,000 na sad ang itira kay di amas kasing-kasing ang sala nilingi ay mong tupad na kumusta na imong kasing-kasing wa na dihay korupsyon nawa di katikasan kana lang ganing inig pangaon bisag Christmas party na magiuban kakhagyo maay party gyud dakoa magdapag plastic iyan naman ang pagsuod dito nya balik na sa dito ana lingkod nga to lingkuranan maniid man ko ana usahan di na lang yun mukaon basta kanang iya ra yung mahurot ba manikas yun ana nya ang katusang nag-atiman dito sa Sudan ingno dayon nga ang kanang mga os inasal isipti na kay ato ng bahinon sila ra sa bahin-bahin dito asa man to mga os inasal sa nilakaw na nganong nilakaw nga wa naman toy tiil oy gipangda sa dagkog ang gikaon man tingin tos iring dire wa na gisipti na panikas mangyapon na inasal pa lang naron ang gitikas paregod anang exchanging gift yan pilay limit ingan tag 500 nga ang ibutang dito 50 pesos raman lipay pa kayo inig kadaog og dako kayo yes ginansya ko unsa man na panikas mo na sige iampo nato nga magmalampuson kining mga peaceful rallies suportahan nato gusto tang mo apil ta dito ana peaceful rallies pero ang ato yung pangitaon ang atong kasing-kasing do na bay kalinaw ang kasing-kasing matod pa ni San Juan mga igsoon ayaw ninyo tuuhi ang tanang nagpatuo ng espiritu anaa kanila kundili usisahan ninyo kung gikan bagayod sa Dios ang espiritu nga naa kanila kay duha din ni kaklase ang espiritu sa Ginoo ug ang espiritu sa demonyo. Ang espiritu sa Ginoo motudlo nato pagtuman sa gugma nga gipuy-an ni Kristo, love your enemies. Ang espiritu sa demonyo motudlo nato pagpakig-away dumot ngadtos atong isig ka makasasala di ta na sundon kay mo resulta na sa dakong kagubot dakong kadaot sa atong kalibutan mo na chikon gyud nato ang espiritu nga matod pa diri sa atong tubag sa Salmo
ihatag ko kanimo ang imong kabilin, nga imong kabilin ang tanang mga nasod. Kanus aman ang nasod, mahimo natong inheritance, kung maghigugmaay ta, isip katawhan. Magunay nagitag-away, isip katawhan, matud pa ni Kristo, malusno ang maong gingharian, malusno ang maong nasod, malusno ang maong pamilya. Basta mag-away na. Nyaon sa pamay nasod nga atong i-claim kung nalusno na ta. Di na ta ka-claim nga ato ning nasod. Sige, last na lang lingi sa imong tupad. Ing na sugod karon, di na giti ka awayon. Ing na ba? Kanang nas imong tupad, ing na sugod karon, din ajud ko mangaway nimo. Nya ato ning gamiton sa tanang tao. Di na jud ko mangaway nimo. Kung makasa ka, I will remain loving you. Makaingon din imong tupad, sana all. Di maghiusa na. Ato na ning nasod. Di na ta mag-away. Sige, manindog na ta katong magsunod sa Ginoo. Mga igsuon, mudangop kita karon ngadto sa amahan nga nagsugo kanato sa pagtuman sa sugo siyang anak aron kita makadawat sa mga grasya. Masaligon kitang muingon, amahan sa kahayag dan agi kami. Amahan sa kahayag dan agi kami. Nga ang Santo Papa, si Papa Francisco, ang mga kaobispuhan ug ang mga kaparian, magsangyaw pinaagi sa pulong ug sa buhat, sa presensya sa Dios nung gingharian, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kahayag dan agi kami. Nga ang mga nangulo sa gobyerno, maghatag og kahayag ngadto sa mga katawhan nga nagpuyo sa kangitngit, pinaagi sa ilang matinud-anong pagpangalagad kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kahayag dan agi kami. Nga hangpo nato ang presensya sa Dios dinhi sa atong taliwala, pinaagi sa atong paghigugmaay ug pagpinasayloay sa usag-usa, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kahayag dan agi kami. Nga ang mensahe sa Dios nung gugma, padayong motuhop diha sa kinabuhi sa mga kabus ug sa mga balatian, bisan pa man sa mga pag-antos nga ilang giagian, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kahayag dan agi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kahayag dan agi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kahayag dan agi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kahayag dan agi kami. Nga ang mga matuohong mihalina, makakaplag sa ilang tunhayng pahulay, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kahayag dan agi kami. Dios among amahan, ang pag-abot sa imong anak naghatag kanamog kahayag ug paglaom. Dawata kining among pag-ampo nga gituboy nganha kanimo pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, timaan sa mong gugma, sa gupaw santusa. Kining panog, kining bino,
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang among mga halad nga nagmatuod sa mahimayaong pagbinayluay aron samtang gihalad namo ang imong mga gihatag mahimo kaming angay sa pagdawat kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw adto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay karong adlaw imong gipadayag diha ni Kristo ang imong tunhay nga laraw sa kaluwasan ug imo siyang gipakita nga kahayag sa tanang katawhan. Karon nga ang iyang himaya misidlak na dinhi kanamo nga may kamatayon, imong gibag-o ang katawhan diha sa iyang way kamatayon nga kasamahan. Ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daykon nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay,
labi na gyud ang among giampo karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan among anak sa mga langit, pagkahay ko ng imong ngalan, muabot ka na ang imong kingharian, matuman ang imong pagod, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloan kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa mga pagsulay, inunuan-luwasa kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero Sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami,
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Longing for light, we wait in darkness. Longing for truth, we turn to you. Make us your own, your holy people, light for the world to see. Christ be our light, shine in our hearts, shines through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Mag-ampo kita. Lig-o na Ginoo ang among kinabuhi pinaagi sa gahom sa mga santos nga misteryo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga kahayag. Niya ato ning gamiton pinaagis paghigugmaay. Salamat sa nahigugma nato og nagmalit sa ato mga slots. Pero padayon patagpalit ang atong SBF DAG na apay 12,289 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot para ni sa atong kumbinto. Naasa ni 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge. Niya ang atong is in HG kaning Santo Niño's Healing Gift na apay 27,264 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nasa ni 25 slot challenge nga tag 2,500 per challenge. So ato ning suportahan karong buwana kaning is in HG kotobra ni sa February 1 ang atong pagpamaligya para ni sa atong Pista Senior dinhi. Niya padayon sa mog support sa atong YouTube channel kaning Padresiano Ubod na nay 214,000 ka mga subscribers mo na inyong tanaw, no? Haron maka-income sa tagamay dinhi. Sige lag view, like, share, subscribe unya ayaw i-skip ang iyang ads. Ako nila ning iawhag kay daghan kay mangayo nato din highinabang wa natay hapit ikahatag, may na lang sa inyong ginagmayng tabang kada adlaw maka-income ta sa YouTube, mapuno-puno sa atong ipanghatag ngadto sa mga nanginahanglan. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manao sa kanimo.
og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give